Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mahadong buntag mahigala. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Live 24/7. Tibuok kalibutan. Maing gabi Saudi. Maing buntag USA. Maing udto sa India. Maing gabi sa Romania. Grabe no? 24/7 sa YouTube lang. Nagstorya man gud si King Kimpan si Denise sa ba sa Perla Maygala. Ako siya istorya kung maminaw mo din og si King Kimpan. Ang Perla wa na ako na siya na discovery accidentally. Dili na siya. Ang tinuod Maygala 1980 pa siya. Awa siguro kadagaran sa akong tigpaminaw rin. Wa pa siguro matawa ba. 1980 ako yung mga pasyente sa hospital may galang. Maabot na lang pila ka bulan di maayo ang sama. Gitanaw na sa may problema ni nga impleto kay sa una mertiolate man, mercurochrome, pagkahuman iabot ang betadine, ang povidone iodine. Di sila maayo ba? So dito ko sa laboratory may galang. Nikuha ko unod sa samat. Gimutan sa petri dish kanang butanganan sa bakterya sa kagaw. Butangan ako og povidone iodine, munang betadine, mertiolate, mercurochrome, ointment base sa pag-unsay ang ipamutang nito, klase-klase. Og perla. Pag-abot og 24 hours may gala kay lupig pa mang mertiolate. Lupig pang mertiolate, mercurochrome, betadine sa tanang solusyon gigamit nga panghunad. Pati bayabas ba gibutang nako dito ba? Lupig sa perla may gala. So niingon ko sa akong sarili nga, sa may naaaning perla nga patay magkagaw. Sus di ay may gala ang perla tungod sa iyang chemical, iyang atakihon ang kagaw. Kaya ang kagaw may gala naman na siya panic ang kagaw. Ang himuon sa perla may gala, iyan ang i-dry up ang panit sa bakterya, ang kagaw. Mo-dry up, taguman, mabungkag. Patay ang kagaw. Samantalang ang betadine, mertiolate, mercurochrome, mga unsa man ang ointment inyong ibutang diha, sus intawon tabon-tabonan lang mo intawon ang kagaw may gala. Tabon-tabonan pagka undang nimo butang og betadine, gawas na pod. Buhi na pod ang kagaw. So, sukat 1980 may gala. Tanang samad gikan sa Pseudomonas infected nga samad paingon sa diabetic foot gangrene kanang nanimaho na ang tiil ba sa kanang lata na kayo. Sabon, perla. Mao na siya nga tiyo mo kay pila ka years na 1980. Pila ka years na kung ginamit ang perla mo nang kadaghanan sa inyong makita mag-istorya nga doktor. Wala na kay baluan kay alangan ako man ang personal nga experience may gala. Tiyo mo na pila ka libo akong tan-awang pasyente kada bulan sus perla akong paggamiton sus wa gyud mo palpak may gala labaw na gyud kanang mga vehicular accident panitan ang tuhod kung iba bang mga samad nga dugay kay maayo perla mag-aayo naagong kay isa na ko ka Chinese nga pasyente may gala nga asa na lang siya adto sa doktor ni dako imbes gamay kay samad niya sa tiil ni dako nahimo ng piso paghuwad ana nahimo ng 5 kailag mo mag 5 kung siguro mo kailag 5 no sus in town may gala ingon ako sa iya chip kambyuhin ang imong mga hunad-hunad ya chip gamitig perla piting katawa sa ako may gala do kung gusto nimo perla nga puti o perla nga blue ingon tubagan po na ako siya kay si man day ka tupag po ko siya ayaw nang blue kay ikula man nato na sa iladlad man to sa gawas kung blue nya kung sa lubot ay ladlad na to na imong lubot dito sa gawas puti lang so sa tanang mga gamit sa paglimpyo samad na gala way makapildi sa perla ba
Kung di mo mo to, bahala mo. Basta sa ako yun. Kalabaw na yung pag-abot sa clinic nga gikan lang sa kuan natumbang ang motor, di ba, no? Banggaan. Perla. Kung makakita mo mag-dressing ko sa clinic may gala. Sa clinic ba? Sabon, gioperahan ako. Gioperahan bagong opera, abri ang tiyan. Unsa may ibutan nako? Agwa, tapos sabon, sabunan ang samad. Sus, pagkaugma lagi ba? Di na nimo kinahanglan og kanang mga bandage mga ana, wala na siya kay muugaman. Kaya lang, di mo kadungogan na sa bang doktor kaya ako raw na. Tibok kalibutan ha. Wa ko nagsultig Pilipinas na tibok kalibutan na siya. Dili na siya kuan kanang common nga kuan may gala. Ako ra Dr. Kagapi ra gyud ng perla ba. Kaya lang wa ni bayad og honorarium ang kuan perla sa ako. Wala bayad ha. Pila na katuig kong inistorya aning perla sa radyo may gala 2004 pa ko nagsugod. Hanto doon, why bayad ang perla may gala. Okay. Ang lusay. Wow. Kay balong mga megala kadaghanan sa kagaw nga infection sa lawas nato. Ha? Mahibaw-an sa lusay. So, for example, na kay ubo. Pag muubo gani ka, unya diri sa imong tutunlan ang kagaw, kay balo ka ba nga na siya bakterya na siya kay manggawas man ang mga lusay sa imong liog. So kung dili nag-ubo ka, wala ka gilusayan, way labot tong lusay kagabitay, ha? Pag dili ka lusayan, pasabot ana, dili ka kinahanglan antibiotic. Para sa COVID, maski pagpila nagakaadlaw nagkalintura, why lusay? Ay, dili kinahanglan antibiotic. Flu, kay sipon nga mag-uros-uros sa imong ilong, dili pagyapon ka di gyud undam, why lusay? Viral, walay tambal. So dili na kinahanglan mag-antibiotic ka, pero mugawas kani ng lusay sa imong liog. Unya mudako, magsige ka dako, bakterya na siya. Duha na klaseng sakit may gala sa kalawas nato nga mo indicate nga nay problema sa imong lawas. Ang isa, kagaw. Ang ikaduha, cancer. So, unsay pasabot ana? Kung ang lusay magunitan nimo sa imong liog, napay uban mga sakit nga viral pero para sa German measles kay ang sa German measles may gala kung may baw-an nimo nga lahi siya, dili siya measles, German measles siya, kay ang German measles may gala ubanan na siya lusay diri sa imong liog. Kung for example naay murag tipdas imong bata, nagitipdas kung tan-aw nimo daghang kay pula-pula sa lawas. So gunitan nimo ng liog. Pag gunit nimo sa liog nga may mga lusay. So German na siya, dili na siya kanang ordinaryo nga measles. Labaw na gyud sa mga idaron na mga magkalintura nga nanggawat ang rashes, gunit ka sa imong liog, makibalo na ka nga German measles na siya, walay tambal. So ang mga lusay sa lawas nato may gala, malocate lang, makita lang sa liog, sa ilo, o sa singit. Kung naay bukol sa imong tiyan, sa imong dughan, sa imong naong, ayaw pagsuspitsa nga lusay. Kay kana, cyst na siya. Klase-klase ang cyst sa atong panit may gala. Na sebaceous cyst, na epidermoid cyst, na lipoma, na fibrosarcoma, na fibroma, daghang kay ng uma-uma may gala. Di yun mo ka-memorize na. Eskwela sa mo sa medical school, kasabot mo na. Pero sa tinuod, ang lusay, dili gina sila manggawas nga wala sa liog, wala sa ilok, o wala sa singit. Pwede mo gunit sa inyong singit ron. Kung basi gilusayan na mo. Abi ninyong UTI. Kuan di ay. Infection sa imong kinataw. Kung di ba na infection sa imong vagina, sa imong agianan sa tae. Di, gilusayan ka. So, ang lusay may gala, importante gyud kay na sa lawas na to para ma-differentiate nimo kung ang imong infection is viral, bacterial, or
kaning ang ikatulong na higala fungal. Ang fungal infection na higala talag sarap kay na inyo makita unless nga sige mo antibiotic. Pero ang fungal infection is usually very very rare gud na siya may tabo. Pero ang duha viral o bacterial daghan. So lusay sa liog usually infection diri sa imong ilong, infection sa imong baba, infection sa imong dalunggan, o infection sa imong scalp, sa imong buhok. Kana sila pag naa na dire. Kung mag-infection ka, for example, na kay tooth abscess, na kay guba ng ngipon, maglusay po ka dire. Okay? Ang problema sa lusay may kala kay gawas na kay na siya, nagpasabot nga medyo katag na kay ang kagaw. For example, na kay guba ng ngipon. Huwag ipasagdan nimo, wala nimo ipakuha sa dentist. Kato siya, mo trigger og lusay diri sa liog og ilalom sa imong apapangig. Ang problema na mahigala kay di na makaya ng antibiotic. Kadaghanan si kag bumba sa imong doktor, o bumbahan kag antibiotic left and right. Allah, abot pagdapulo kadlaw, 15 kadlaw, di gyapon mawala ang lusay kay ngano? Naghimo na nagkondo ang kagaw sa imong lusay na higala. Ang pinakadakong problema gyud kung infection sa baga. Wala siguro makahibalo may higala nga ang infection sa baga, pneumonia, bronchopneumonia, mga unsa pa nang pneumonia baga may higala, TB, o cancer sa baga, ang manifestation sa cancer may higala na dire sa lusay sa liog. In taon may higala may noon sa manadok. Kalayo ba ana? Baga, lusay sa liog, kintaon. Ano, makibalo mo niya. Nganong mingon ko nga ang lusay naaalagyo sa specific nga lugar. Okay. So, kung naa kay bukol sa imong liog, duha na himuon sa imong doktor. Tan-awon imong baba, tan-awon imong ilong, tan-awon imong mga lugar sa imong ulo. Ang ikadawon niyang tan-awon ang imong baga. Kay ngano? Kanang mga lugar maog yun na say rason ngano nga maglusay ka sa liog. Nay isa nga unusual kay megala. Kung ang cancer of the breast, na kay cancer of the breast kamong na discover na nga nay cancer of the breast, maglusay gani ka diri sa liog, ayay. Nikatag na kay na ang imong cancer, usually gyud nagkinahanglan og chemotherapy. So, lain na ng istorya may gala. Ay kaduha nga lugar may gala nga unusual gyud kaayo nga magkalusay ang kaning sa ibabaw sa imong abaga. Naay mga lusay diha may gala nga mogawas gani na siya layo kayo ang problema na may gala. Cancer sa stomach, cancer sa liver, cancer sa pancreas, ug cancer sa tinai. Patay kang bata ka. Kalayo ba na dok? Kurang mo na kutabato o kurang diagnosis o bang doktor nga ang diagnosis niya sa kutabato pero ang tambal niya to sa Manila, Santa Cruz, Digos, unsao naman na. So kung dili aware ang imong doktor may gala, mo examine lagi siya niya, wala siya aware nga na kana daing mga lusay diri sa ibabaw sa imong abaga, sinyalis na siya sa cancer of the gastrointestinal tract, abay. Kay meaning dili na siya pwede operahan, dili na siya pwede o cobalt, ngano? Kay di naman maabot na siya may gala. Kay mura gyud na siya. And nanay taning ang kinabuhi sa imong pasyente. Kung ang lusay may gala nasa ilok, maglusay ang ilok sa kadaghanan na ay infection sa iyang ilok. Ang kadaghanan sa mga babae tubuan ana kay mangibot og buhok sa ilang ilok. Pag ibto nimo ang buhok sa ilok may gala, katong nabilin nga root dito sa buhok dito sa ilalom, mutubo siya. Pagtubo niya kinaan na may panit sa ibabaw may gala sa ni barahon to niya ang root nga ni gimaw na unta na barama sa skid mutuyok siya. So
nituyok na siya, muhimo na siya cyst na higala. Itawag na sa medical term pilonidal cyst. So, pag tubuan kag cyst sa imong ilok, pag dili nimo ipakuha, ma-infected na siya, maghimo na siya og sanga-sanga, maghimo na siya mga igsuo dito, ha? Mga kaparente dito sa tupad niya, daghan na kayong samad-samad sa imong ilok kadi maayo. Ang problema na may gala kay kadaghan sa doktor mohatag antibiotic pero di na siya makuha may gala kay na naman na siya mga channel, na siya mga kanal nga connected na ng mga pilonidal cyst, katong mga cyst, katong mga infected nga lugar, ha, nga giputulan og buhok. So mao di maayo. Operasyon din na siya. So, tiyaw, kita ninyo may gala kung unsay rason ngano nga dili mo magpataka og panghibot og buhok sa ilong. Sa inyong ilong. Sa ilong may gala ayaw gyud tawo mo pag ibot-ibot og buhok di may gala, sumpay lang ni siya kay pag ma-infected ang imong ilong, ha? Tungod kay giibot nimo ang buhok, diretso na siya. Diretso dito sa inyong utok ang infection. Uli lang mo kay balo, 10 days, 15 days, pag ibot niyo sa inyong buhok sa ilong, infected, sakit na kay gunitan, in 15 days, tuwa na siya dito sa imong utok. Murag text. Isa ka second, tuwa na sa Amerika, imong text may gala. Ni-share ka sa Facebook, in seconds, tuwa na, tibuok, kalibutan na na-share. Mao po na ang infection diri sa ilong tungod kay giibot ang buhok. Okay, ang lusay sa ilok may gala, pag mag-positive siya nga naa kay bukol sa imong tutoy, balik, naglusay ka, na ay bukol sa imong tutoy, kana siya, stage 4 na ka may gala sa cancer of the breast. Stage 4 na ka. So, pag makita nga na ay bukol imong tutoy, ayaw hulata nga maglusay ka sa imong ilok kay dako kayong problema. Kapila na ko anak may gala nga gamay kayo ang bukol sa iyang tutoy, paggunit na ko sa ilang ilok na anay positive na ang lusay ay imbes nga maingon ko sa pasyente nga tanggalon lang nato ni wala na tay chemo, pero pag positive na ang lusay sa imong ilok, wala. Chemo gyud sa gyud. Ang lusay sa singit may gala, sa mention ako ganiya. Daghang rason. Gikan sa cancer of the prostate, paingon sa UTI, paingon sa infection sa vagina, paingon infection sa imong anus, sa imong agianan sa tayo. Any infection sa imong dapit, sa imong kinatawo may gala, maglusay ka. Infection sa imong tiil, infection sa imong bagta, maglusay ka diri sa singit. So, pag maglusay gani diri, ayaw mo guna o UTI. Dili na usual. Di gina siya usual. Usually gina na infection sa inyong palibot, sa inyong kinatawo o sa kinatawo ninyo. For example, sa syphilis o gonorrhea, sexually transmitted diseases, maglusay gani. Kay first defense na siya sa sexually transmitted disease. So, nigamit ka o ganang commercial doy. Pagkahuman, tulog ka adlaw, lisod ka ihi. Hapdos mo ihi. Di pa na problema. Pero kung lusayan na gani ka mga manang in town, tulo na ka may tabo. Syphilis, gonorrhea, o AIDS. Okay. Kisang may maka-identify na, doktor, in town. So, adto ko sa topic nga AIDS. Pag ang lusay may gala, nagadaghan sa liog, sa ilok, sa singit, nagadaghan siya, Kunya nagaluya ka, nagaluspad ka. Usually may gala, AIDS na ang ginaisip sa doktor. Nga naman, ang simptomas sa AIDS may gala pareha sa COVID. Wala yung kay bation, makalit lang kag after 6 months, luya, kapoy. Dili ka katulog kay sakit imong lawas. Nya daghang kay lusay. Way gana, magluas-luas ka.
AIDS na siya. Daghan kay kung pasyente nga gioperahan may gala. Nga na-discover lang ako nga na sila AIDS kay lahi ang ilang color sa ilang panit o ang ilang color sa iyang tinai. Yung kung yung sa maingon ko sa anong lahi man ang color sa tinai may gala. Di na ko ma-describe kung saan color pero may bawaan gyud ako siya nga naagi sa AIDS kadaghan man ko Japayoke o mga kuan may gala nga gikan sa Japan nga sex workers. Dito, na-discover na ako nga kana gani nga color, magpa-AIDS test yun ko. So, kani mga lusay na to, may galaw. Importante yun. Ayaw mo pagpasagan. Maglusay gani mo, ayaw mo pag ingon-ingon nga lusay na bitaw ni. Dili. Ayaw tuwa na. Bantayan yun siya, kung nagadako, nagadaghan, nagakatag, kaya ubang po mga sakit, may galaw, will manifest as lymphadenitis, leukemia, lymphoma, tanan mga sakit sa dugo, cancer sa dugo, leukemia, lymphoma, kanang mga cancer nga fibrosarcoma, ang mga ingana nga sakit may gala, lusay bang gawas ana, dili lain, walay lain. Cancer of the lungs, lusay gihapon mo gawas may gala sa liog. Basta lagi, lusay gani may gala, bantayan gina ninyo gid. Ginahimo na ako na siyang joke may gala sa una nga na Pinoy niya atos Bangkok. Nya mahilig man. Kuha sa chicks, dala niya sa iyang hotel. Pag abot sa chicks may gala, na may gabitay sa ubos. Niingon man ay ingon siya. Dong, sa miss, unsa man ang gabitay? Ay lusay sir. O tan-awa. Lalaki di ay. Mao na siya may gala nga kanang lusay may gala bantayan kinaniyo gyud kay maglusay pugbo sa inyong singit. Unya nagitom ng inyong tiil ayay butol. Wala nay pag-asa na may gala. Putlon gyud ang imong tiil kay basket pag medyo gwapo-gwapo pa na yung tiil nga naki diabetic foot gangrene. Putol na siya kay pasabot ang infection di na makontrol sa imong lawas o nisaka na sa imong bagtak ba. So ang importance sa lusay may karon di na ko siya gid inyo ma-discuss og maayo kita kang kayo mga sakit nga makita lang sa lusay. Unya kadaghanan sa inyo lang siyang gikon ba. Yano-yano lang. Lusay ra bitaw na. Lusay ra bitaw na. Sa tinuod may gala. Daghan kay ma-discover. So pag naay lusay nga dagko na para siyang lusay sa liog. Unsa may ginabuhat na ako may gala. Niagi nag-antibiotic, dili mawala. Ginaunsa ko siya, biopsy. Ang pag-biopsy sa imong lusay diri dali ra kay naraman sila lalong sa panit. Kung di kay balo imong doktor, di yun niya makuha dahil na diretso. Pero dali ka na siya kuhaon ba kay musulpot naman. Pag abre ni mo sa panit, musulpot naman siya may gala. So igo na ni mo, pick up on ba? Dali kayo, di pa maabot ang 5 minutes may gala, mas dugay paghulat sa anesthesia kaysa pagkuha sa lusay. So, maura na yung pag-asa may gala nga ma-discover nga unsang klase ng imong lusay. Sa tinuod, daghan kay kung na-discover para sa itong bata pa nga 25 years old, wala yun siya gisuspect siya na sa cancer. Nakita na ko yung lusay sa singit, yung kudong pila na bulan ng imong gibate nga di nakakalibang. Sa 25 years old, kisa may magunang cancer of the colon, cancer of the rectum, cancer of the anus, 25 years old, wasay gibate lain. Pagkutanan ko siya kanusa paning lusay ni mo diri mga 3 ka bulan na sir, do. Ayan ko mag-biopsy gyud ta dong. Sus pag kuha na ako may gala pag biopsy na ako. Leiomyosarcoma, cancer of the connective tissue. Unsa man ang connective tissue, mao na siya ang unod sa ilalim sa atong panit. Nanay pangalan siya, sa di para sa Bisaya nga tawagon na to panit ra tanan. So sa tinuod, napa na gitawag nga connective tissue sa ilalim sa atong panit. Kana siya mag-cancer pod. Katupong mga baga nga panit sa ilalim sa panit, mga fiber ang tawag na, mga fascia ang tawag na, mag-cancer po na siya. So, usaon na niyo pagkaibaluan na may gala kung dili mo manguntahan sa doktor.
So, kanito na akong gina-istorya diri sa doktor sa kahanginan. Ha? Eksakto gyud ginahimo nako sa akong mga pasyente. Kung gusto mo og maayo yung pagka-discuss in English, ha? Moadto mo sa akong facebook.com/edkagape. Kay nagahimo og article dito every week. Naay article dito. Pila na kagato siguro akong nahimong article may gala. Asukad pa atong 2000 kay ang Facebook nigawas man mga 2000 may gala. So daghan na kay kog article, mga pictures dito sa facebook.com/edkagape. Ha? Dito mabasa ninyo ang extensive nga discussion ako sa mga tanang sakit nga ako maistorya diri sa radyo. Sa YouTube, medyo pareho ra gyapon sa doktor sa kahanginan sa live sa DXUM, pero at least mabalik-balik ninyo. So kaning tulog mga lugar may gala, Facebook, YouTube, kani sila mutabang din sa inyong pag-clarify ba kay walay maka-clarify may gala nga lugar sa internet. Mubasa mo, abya kung sala ipanggawas dito ba? Ako ni testingan lang yun ako kung sa imo gawas nga may utang na ko kalintura sa taon cancer na may istorya dito sa Google. Nag-gisay lang ko may gala. So kani akong gina-istorya sa imo available sa facebook.com/edkagape, YouTube, makita ninyo ang details sa mga sakit nga akong gina-istorya diri sa doktor sa kahanginan. Maayong buntag kaninyong tanan. Kanina la si Dr. Kagape ini sa doktor sa kahanginan. Ang number na mo sa cellphone diri sa Radyo Megala sa YouTube 0915 483 1315 0915 483 1315. Shout out dito kang Flor de Lis Estrevilla sa Pulumulok. Isa ni siya sa Megala sa naga-push sa subscription sa akong YouTube channel. So kamong mga amigo na ako, mga fans na kadugay na, i-pag-subscribe mo sa YouTube channel Megala kay katuraing taon ang makapadala nga magbalik-balik mong tanaw sa video nga di na mawala, di pareha sa Facebook Megala. Okay, namin problema diri sa mga calls kay ngano dili madungog sa radyo, dili madungog sa YouTube, hinay kayo. So kung makabunal may Macau ani Megala, mamalit na mixer ani kay para madungog ninyo ang calls gikan sa cellphone. 0947-577-6413. Babae, Kunching Skyline. Akong igsuon na nagdisgrasya sa motor, unya nihubag ang tuhod, gipa-x-rayhan, nahulog daw TV sa bukog. Uy. Na-discover lagi ng TV sa bukog tungod kay na-disgrasya. Mao ni siya may gala nga usahay ba mangkuan lang hupaw lang kita maghunaw na sa naday problema sa tuhod dunya wala day na discover nga mohubag man na siya mudako mosakit. So pag tan-aw gyud taon sa inyo mga lawas kay ang medisina may gala ang medicine o kami mga doktor makaayo lang gyud may kung early pagdugay na maglisod gud ni 0910-423-8612 42-year-old female na ay bugon sa punuan sa abaga paingon sa liog murag kumo sa bata kadako sa left side in town day. Mo ni akong gingon magpa-check up gyud ang imong adtuan na ni day kinahanglan surgeon kay kami aware gyud mi kung sanay manubo sa inyong lawas. Ang ubang klaseng doktor, dili kay sila aware na kay mag-concentrate man sa kasing-kasing, mag-concentrate sa baga, mag-concentrate sa utok, mag-concentrate sa tinai. So wala sa mga bukol-bukol. Surgeon ra gyud mag-concentrate diha na gala. So konsulta mo doktor kay kana siya importante gyud may bawaan kung asa na siya gikan ang bukol 09 ang lusay 0917 247-1415, 69-year-old Davao del Sur. As anong indication sa paminsan-minsan pamamanhid ng darili sa kamay, anong dapat gawin para mawala? Kung babae ka nang, ang banhid sa kamay is part of menopausal syndrome. Nagpasabot nga ang imong estrogen sa imong lawas nahurot na
Bali, yung pagkababae niyo po, hindi na nag-epekto ang hormone. So, anong gamot? Wala ho. Hindi effective ang vitamin B complex dyan. Maski pang isang sako ng vitamin B complex ang inumin nyo, walang effect. Ang isang tablet lang talaga na may effect is the Remifemin. Remifemin. So, kung makabili kayo niyan, may effect pa rin, pero yung vitamin B complex, wala. 0920-759-6823. 59-year-old lalaki, stroke patient, unsay effect sa pregabalin o losartan. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, sir. Ay, Doc. Yes, unsay ato day? Kanang, Dok, unsay tambalan ng dalong ka ng bungol, Dok? Ay, patanaw na si mo ENT day. Di na makaya og tabletas. Ipatanaw og ENT. Ah, Okay. sige. Salamat. Sige. Ah, Unsay effect sa pregabalin o losartan? Ang pregabalin, may gala, is pain reliever. Ang iyang ginaigo gyud neurogenic pain. Unsa man ang neurogenic pain? Ang neurogenic pain gikan sa ugat, sa nerve. Kung dili ang imong nerve ang nagasakit, dili na siya may effect. Naay mga pain relievers may gala klase-klase. Para sa bukog, para sa unod, para sa sakit sa tiyan, para sa sakit sa dughan, para sa sakit sa tinai. Na siya, klase-klase na siya nga pain relievers may gala. So, kung pataka lang imong doktor og hatag nga wala niya na-identify kung asa gikan ang pain, useless. So, ang pregabalin sa stroke, kung wala kay gibati nga sakit, walay gibati ni mga nga gikan sa nerve, useless na siya. Losartan is antihypertensive. So, dili na siya ingon nga pain reliever. Pregabalin is a pain reliever para sa nerve. Asar pa itong hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, sir. Doc. Unsay ato doy? Good morning, Doc. Good morning. Mangutanan ta ako, Doc. Sa akong gibati karon nga 1 month na ang milabay ba. Ang akong ginabuhat ka ng patikaan ako, Doc, nga nganong kada bundag, Doc, nagasipon ko. Ang una may bana doy nag-aircon ka ba doy? Yes, Doc, kada bunta, kada gabi. O undangin ang imong aircon kay muna siya ang main reason nganong gasipon ka sa buntag. Kuha nimo? Okay, Doc. Okay? Okay? Ang ginahimo na ako, Doc, inom ra makagnosit, mawala man dayon. Dili na siya tambal ng Joseph ana doy. Ang imong aircon kuhaa, dili na ka mag-aircon kay mo na siya nagasugod sa imong sinusitis. So maski pa mag-inom kag isa ka sakong Joseph, kung naga-aircon ka, magbalik-balik gyapon na siya. Kuha nimo? Okay, Doc. Salamat, Doc. Okay, may buntag. Wala ba mo kibalo may gala ang kadaghanan sa rason ngano magsipon mo is cold weather, cold weather, naka-aircon, sobra kaayo ang kabugnaw, naamoy sinusitis, naamoy rhinitis, pinaka-rare yun na siya nga nakay-allergic rhinitis. Kadaghanan nga mga tumog doktor, allergic rhinitis dahil isulti sa inyo. Pero sa tinuod, kadaghanan sa mga rason nga nga magsigi mong sipon, tungod na siya kabugnaw sa temperature sa inyong kwarto, sa inyong lugar. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. hello, Doc. Yes. Doc, Doc, salamat nakasulod na yun ko. Kuan, Doc, ba ka nang akong magulang, Doc, ba? 36 years old, niya, 5 kilos, nagiluwis man siya karon, Doc, oy, gwardiya na siya. Noon sa man siya sugod ay, nagsakit iyang tiyan dahil, Oo, nagsakit iyang tiyan, Doc. naibukol sa tiyan niya. Wala pa hinuon siya na advice-an, Doc, ipabalik mong gusto karong adlaw. Actually, Doc, na siya sa Luzon. Ayay. Niya, amo lang giko
mo lang kuan sa imong haba kay ug makuha niya tong resulta niya dok, pwede na ko i-send sa imo through messenger. Okay, usa ba gihimo sa iyang laboratory day? Kuan daw kanang X-ray daw dok, basin og in case of nahihipa, basta tanan daghan man tug test sa iya ha dok. Ay mali. Ang una gyud importante himuon day ultrasound of the whole abdomen. Ultrasound of the whole abdomen ang importante unahon himuon. Ultrasound of abdomen. Oh, muna unahon himuon bago na mga laboratory kay kung naay nagbara nga tumor dito sa iyang agianan sa abdo ay wala kinahanglan surgeon gid iyang atuon. Mo dok amo siyang ingnon ron dok ha. Mo pa may pagtuod ni yellow dok. Kana sa lang. Kuan lang murag bulan siguro na siya. Pero Oo. karon lang siya nata ba, pero dili pa kayo di siya kuan dok, slight lang iyang pagka-yellow ba. Wala siya niaging mga kalintura, luya, way gana kaon. Wala man hinuon dok, kaloy sa Diretso. Ginoo kaon na hinuon siya, pero natabati lang daw siya og sakit iyang siyan. Mo to nag-check up siya atong Sabado nya karon pa makuha iyang kuan result. Basta ang importante ana ultrasound gyud sa abdomen para may bawaan kung nabay bara sa agiana sa abdo. So ipahimo na daan. Okay. Sige dok, tapos dok, pwede na ko i-send sa imo through messenger ang kuan dok, ang Sige. result. Sige, ipadala. Akong pangalanan sa imo dok ha. Sige dok, salamat kayo dok ha. Sige. Dok, ang tuba dok, maka-arthritis ba? Ang tuba, yes. Tuba nga walay tungog dok ba? Kung Mas magunay ginainom-inom sa among kuan dok, sa kung bayaw nya, nung taon na siya maka-arthritis daw na. Maka-arthritis gyapon kay naman sa as uric ang kuan, ang iyang tuba. As nag-check Ah, uric. sige dok, salamat. Okay. 0912-192-6311. Unsay tambal sa bun-i. Tigpaminaw nimo, salamat. Ang tinuod ay kanang inyong ginatawag nga bun-i, ringworm na siya ba? Dili na siya makuha og mga ointment, mga usa na diha. Ang importante nga magamit og salisilik kay aron tanggalon to ang ibabaw sa imong panit ba. Ang makatanggal sa panit day, ang pinaka-effective salisilik pero isubra kayo. Naay gi-formulate sa usa ka drug company nga gibutangan niya steroids gamay, napoy salisilik. Ang tawag niya diprosalic acid, diprosalic ointment. Muna gamitan for 45 days. Okay. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, good morning. Saya ato day. Hello, dok. Mutana lang ta ko dok. O Ano? Na mo ko naisip dok, murag na gatulo sa akong ilong ba, bugnaw kayo. Pagkikip na ako dok, wala mo ko sipon. nagpasabot nga bugnaw gyapon na inyong balay diha day. Ha? Basig bugnaw, naka-aircon ka? Oo. Mao. Ihatag na silingan ng iyong aircon. Tapos dok kay na ako klima niya, wala mo ko'y ubo. Mao na, niadto ni agi na sa likod sa imong ilong ng imong prema. Unang muhutoy ka pagkagabi. Wala mo ko'y ubo dok. Di ka muhutoy sa gabi paghigda nimo? Oo, wala. Ay, wala pa. Mo pa'y pagsugod siguro, pero pag madugay na paghigda gid mo na muhutoy na dayon ka. Kung madugay na. So ang aircon na day, aircon ang problema na day. Hadlok lagi ko dok kay basig unsa na ni sipon ba yan? Basig COVID na pod. Mao si dok, hadlok Oo. ako man nagdoktor dok. Mo lagi magdoktor-doktor dayon. Sige day. Okay? Sige, salamat dok. Muna'y problema na ako karon may gala kay na-discover na ako ba kanang mga triads gani kanang mo check up sa inyo before mo adto sa musulod mo sa ospital, musulod mo clinic. Kay ba mo kisa na mga tao diyan naga-check up sa inyo kung nawa may COVID o wala? Mayon ta kong nurse. Sus, naay sa ka lugar dili nga janitor, gikan pagka janitor, gi-promote og secretary, gihimong tag-triads, COVID-19 assessor, Pastilan, Santa Cruz, Digos, unsa naman klase na. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Morning, friend. Morning. Manggod ka, friend. Buntag na pre, kasi ato pre. Katong gi-tik ako sa imo ba nga kung tambal dito ka gihatag ni Junior, hindi ako. Kuan man kayo sa ako isog. Mura kog malipong, labag sa kong ulo. Undang na siya pre, kung naay side effect pre. Nagpasabot nga wa kaniya nga yana, kinanglan yung kag Mercedes-Benz, kay tricycle raman to.
Di ay. Oh, kanang imong lawas pang Mercedes-Benz lang na pre. Di na pwede na mga tricycle nga hubakon pag yung driver. Yeah. Pag Mercedes, Nakay ko ang pre nga. Maayo pre. di kambyuhan ginato na pre kay akong i-review sa bang imong history. Kay kadaghanan ano yung hindi mo kuan na mga baratuhon. Kuan gina mga kuan na sa gikan na sa Davao Light ba. Kaya gusto nga ay wala lang ko na sa iyo. Oh, check up na usab kay natanaw gid ako nga wa gyud kaniya ngayon. Nagilaing problema. Nagilaing problema. Okay? Sige pre. Sige bro. Sige pre. Di mo matingala, may gala anong kaila ko ano yan, anong pasyente. Tiyo mo, naskadugay nila sa ako, 15 years, 20 years, mga retirees sa mga kumpanya sa Davao. Ako may na-doktor, ano yung mga dagkong kumpanya sa Davao, may gala, gikan sa Coca-Cola, tayo sa Davao Light. So, sa tingong pa lang nila, makibalo na ko, taga-asa na sila may gala. Nga na nakakuha na akong dalunggan sa akong mga pasyente. 0910-510-3868, 19-year-old Matina Crossing, unsay tambal sa buog, ayay. Ang buog day, abi mo buog lang na siya sa tinuod, infection na sa imong middle ear. Kung wa ka kabalong sa middle ear, tunga-tunga na dito sa imong nanas duol sa imong eardrum. Pag ma-infected na siya, paingon na rin sa bukog sa imong likod, sa imong dalunggan. Pagkaabot rin sa bukog sa likod sa imong dalunggan, mapaingon na sa imong utok, meningitis. So, kinahanglan gina siya makita sa ENT kay unsaon paglimpyo, unsaon paghatag og antibiotic, kay i-drug of choice gina siya kay usahay di maigo sa ordinaryo nga antibiotic. So, kinahanglan gyud ka magkonsulta og doktor. Ha? Kanang gitawag nga otitis media is very dangerous kay na siya kay moadto man pagka meningitis. Hello, good morning cellphone. Hello cellphone. Hello, Doc. May buntag. May butag. Ba, lalaki, Doc. Ako pasyente. 45. Kanang, ang akong brief, Doc, ba, na may discharge nga yellow, Doc? Ayay. Mga May gamit ka commercial doy? Wala, Doc. May gigamit mo. Saging lang. Ria, asawa lang. Nga naman ang yelo mo na kay ang rason nga mag-yelo nga mag-discharge ka sa imong brief, infection na siya sa imong kinatao. So walay lain na ng rason ba? Dili na ingon nga madapat sa toilet bowl, sa urinal, dili ay makuha gyud na siya sa sexual intercourse. Okay. So, may matong buhato na, Doc. Pagpa-urethral smear ka. Urethral smear. Okay, sige. Salamat kay Doc. Okay. 0950-541-7736. 60-year-old lalaki, 5 months. Gikan pag-ibot sa iyang lower molar, wala mag-inom antibiotic. Naay lusay sa liog karon, unsay itambal Santa Cruz Digos. Pag lusayan ka, pag humag tanggal sa ngipon dong, isa na ng rason, naay nabiling ngipon sa ilalom. Kung wala nabilin sa imong ilalom sa imong ibutan og ngipon, nag-abscess, naghimo kag nana dito sa ilalom sa ibutan og ngipon. So kinahanglan yung kang antibiotic doy. Kay kanang lusay is sign nga na kay bacterial infection, of the only way nga mawala ng kagaw diha is antibiotic. 09. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Kinahanglan gyud siguro tag-mix. Hello. Hello, Doc. Unsay ato day? Hello. Yes, unsay ato day? Nabunturan ni siya, Doc. O, siya. Hindi ko nga. Unsay ato? Kuan, kanang akong bana baga, reklamo magod sa una nga. Kuan, kaning hinay. Na, kanang, sakit ang iyang dapi-dapi, din manaog padulong sa iyang TL. Ayay. Unya, mo connection po, o kanang, sakit po ang iyang right side sa iyang tiyan, Dok ba? Uy. Oto nga, kasi di na ko balik-balik sa doktor, gi-required me nga magpa-ultrasound whole abdomen and prostate. Unya. Unya, Dok, mao ni siya ang result. Oy, basaha impression lang day para mubo impression lang. Oh, liver
cirrhosis, maybe secondary to schistosomiasis, then ang yang kidney, small kidneys magod siya Dok, kay taas yan kriya, 222 kung pag-admit niya. In the rest of the body, silang kung normal siya. Okay. Then, 3 days siya nga na-admit, Dok. Unya, ang nakuha ato kay reklamo, magod siya nga kanang murag gabutod yan kiyanda. Murag yun to nawala. So far, hantod karon na apagyapon. Ang sakit. Unya, ang bring home na mo nga tablet ato, vitamins naman ang gipadala ni doktor ato. Panira mang punolipid o multi-mineral. Unsa man ni siya, Dok? Unsa may kuan nimo ani? Naipit ang ugat sa iyang batang day. Ipa-check ang ugat? Ang iyang spinal column, ang nakaipit og ugat ang iyang spinal column, makita ra na sa MRI. Ay, Diyos ko. MRI pa yun ito? Okay, naay ugat nga naipit diha. Pero kung naamoy amigo diha nga manghihilot nga balik-balion ang iyang likod, mawala ng sakit sa iyang tiil ba? Unya, ang kaning kaproblemahan na mo doon, ano mampuning mo sakit, mampuning gintian? Apil man na sa isa ra man na kaugat gikan sa tiil o sa tiyan sa ubos. Isa ra na siya. So katong itudlo ganyan ako nga calisthenics gani nga imong imong ihiwi-hiwion imong hawak. Ipahimo na sa day kay basig maayo. Sige. Unya, kung wala ay tambal, ani Dok, inumon? Naay tabletas pero pain reliever. Dili siya makuha ana kay ugat may naipit ana day. Gani Dok, kay sige siya inom silikoksid, di man makuha? Di gyud kay kuna ugat man na nerve man. Okay? Sige Dok, salamat kayo Dok. Sige. 0997 pa 0997-803-0198, 50-year-old girl unsay tambal allergy sa kamot o sa ilok na ay pula-pula katul kaayo intaw na siya day dili ni siya allergy pulgas ni gikan siguro sa iro o sa iring tanaw ka dag na mo pulgas o gikan ba sa kana ganing mga pulgas sa manok unsay tawag ana dili itughok kanang pamalikas ginis Bisaya na lagi nakalimot na ko mga higala kato mga bulanon diha kay balunanaw si pangalan anang bunhok sa bunhok sa manok. 0917 ang tambal na day quail lotion ilotion na siya nga kada human obligo ibutang dito sa katol nga lugar unya bantayan lang nga di man to sa mata. 0917-247-1415 Dok, pakiulit yung gamot sa pamamanhid sa kamay at daliri. Thanks. Remy Femin. R as in radio, E as in elephant, M as in Mila, I as Ina Raimundo, F as in female, E as in elephant, M as in na po Mila, and I N. Remy Femin. Wala tayong panahon may gala. So, kung gusto ninyo ma-review ang akong mga lectures diri sa Doktor sa Kahanginan na live, makita ninyo sa YouTube. Adto mo sa akong YouTube channel, Edward Kagapi Channel. Subscribe mo para matagaan mo o mga padala sa email o sa inyong cellphone nga naa ko na bagong episode si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.